Diba? Pagbabasa na ko at bitawan na mo ang imong pundok iya ba? Ako nagalingon ko kung di na ko mabasa, uban ko sa imo. Pabunyag ko sa imo. Pero pagbabasa na ko ang kuno nimo kanang imong pundok iya ba? Sige. Ingon magkaya, isya ka babasa ba ang ngalan ni isya ha? Dini sa balaod kasulatan. Ingon bitaw ko nga. Ingon bitaw ko nga wa nganli. Diba? Pero kung pugson ko nimo, pag na ko mabasa. Esa. Pati pa. Pati pa. Ingon ko wa nganli. Pero kung pugson ko nimo kag gitudlo ni Kristo nang tawag ining pulunga, at bitahon nimong iya kasyawa. Ayaw kay babasahon ng kunimo niya pagkauman wa tay kapaingnan, binuang man na. Dili ba? Kung panalitan ako mabasa. Sige di. Kung panalitan, ikaw may nangay ebidensya sa ako mohatag. So kung panalitan na ako mabasa, unsa may ato dia? Kung panalitan na ako mabasa, unsa atong kondisyon? Ayaw, papasahon ko nimo niya may kondisyon, binuang man na. Mahimong useless ang ebidensya. Mahimong useless ang ebidensya. Papasahon ko nimo diretso sa mawati kondisyon. Kung di nako mabasa ang word, kana ka word nga one holy Catholic Church buuban ko nimo. Pero pananglitan o mabasa nako unsay kondisyon? Basa sa diya. Ayaw. Ayaw. Kaya kondisyon kay wag kay babasa. Buhatag ba daw kondisyon o di babasa? Di ba? Kung pugson ko nimo, mapugos ko. Di ba? Ano ba? Pili ko muhatag og kondisyon og wa ko'y mabasa. Pagkataon ni ingon ko nga kung di na ko mabasa uban ko nimo. Pero kung mabasa na ko, muulit ayaw lang balik sa mga. Ayaw lang atos Katoliko, muulit kas na makatras. Ayaw. Kay kung muani kas Katoliko, ang imong oras Katoliko daotan man, maghimo na kay daotan sulod simbahan Katolika. Dito lang i-convert. Ako kung di ko kabasa, uban ko sa imo ha. Pero kung tawag ana makabasa ko, muuli kasi nyo makatras. Sige, good. Mr. Moderator. Pwede ba nyo mabasahon, Mr. Moderator? Isa Biblia dito. Isa Biblia. Writer. Biblia, writer. Protestante, tanawa ra. Di ba? Nangitag babasa o niya pagkahuman, ayaw sa Biblia, Mr. Moderator, di ba? Biblia? Paninaw mo, paninaw. Biblia, ani manggod mga sero. Kinato ang mga amigo ba, ang nailhan nga version sa Biblia, kanariyang gibit-bit wrong. Mali, nga naman na King James Version, na New International Version, na ay gitawag og New King James Version, na ay gitawag og kining kagihubad ni Richard Baxter. Ay, lagi mo basa ko pero mo lagi. So, karon pagbabasa nako ulit kasi nyo makatras. Ha? Kung ayaw di ko mabasa, binuang manaw. Mahimo nang sayang akong ibit-bit eh. Ayaw. Mahimong Diyos sa mahimo, lagi. After anak, pagkamutanong kataka. Paghuman ako basa, pero kondisyon ta. Either kung maglisod ka mo uli sa inyo mag-atras, kung maglisod ka, ano na lang, ang kuno nimo kanang imong pundok iya siyawa. Kana sayo na ko, sayo na. Ang kondisyon ko, pag mo basa po kani. Kondisyon. O sige basa po dani. Ano, muna kondisyon ako. Binuang man ang inyo, kamo nangita sa kong ebidensya niya pagka man kamura pa muhatag ebidensya, binuang man na. Binuang man na, ayaw. Sa maklase na ayaw na pakita ko kay ebidensya. Sa korte, kung kinsa ang nangayog ebidensya, katong tawag anang gipangayuan mo otoy muhatag. Dili pwede na ang nangayog ebidensya mo oroy muhatag, binuang man na. Basahon yung mga wala man lagi sa Biblia. Usa man yung gipangita ang mabasa o di mabasa. Ingon mo mabasa o di ka makantusoy mabasa. Diba? Dili mo lagi ang kondisyon lagi nato kapag dili nato mabasa uban ko sa imo.
Pero pag mabasa na ako, at mitahon ni mo ka ng imong pondo kay ikaw ra pagkatuod, at mitahon ni mo nga iya si awa na. Ebidensya kayo mo ba ka? Wait, duha ka version akong basahon eh. Duha ka version, puro protestante. Dili na mo ah. Sige. Ikaw pa yung mabasa na ko, sige be. Yes, ang kuno niyo mga iya si awa ng pondo. Dili ko. Dili ko, binuang na. Dili ko, dili ko. Eh, mahulog man gud na nga ingon kang Kristo ayaw ihatag ang butang balaan natos mga iro. Eh magsige na nagpagbuhot. Nya kung sa baboy po nimo ihatag Nay, tamak manay, na no. nila ayaw. Wala nga ebidensya. Ayaw. mo. Ano ba tawag anang mo? Ako man nagkatawag ng explain ako may sticker. Oh. Kung siya man na... Nangitag babasa. Manay mo. Unya kitagaan babasa, kitagaan kondisyon. Dali, manay mo ha. Pud masugot. Ayaw. Asa man? Deal. Deal. Deal ba? Ayun na lang kondisyon. Na pagbabasa na ko at bitawon mo ang imong pondo iya sa ba? Ayaw lagi, ayaw ba? Ayaw ba? Eh, ako nagalingon ko, kung di na ko mabasa, uban ko sa imo. Pabunyag ko sa imo. Pero pag babasa na ko, ang kono nimo kanang imong pundok iya siya ba? Dili man tawag ana makuan, dili man mo sana, dili man mo May budil. Ayaw na. konkreto Ayaw na, na ayaw desisyon. na ipokus, hindi makabudil. Ayaw na ipokus. Dapat na pagkakita na kayo desisyon na kayo. Ayaw. Mag-desisyon ka. Mo gani mo kondisyon, ako kondisyon saya. Kani ko pagkuman. Hindi ko, ikaw man nanggalit ng probinsya, nung sa mantawang ka, binuang man ang imo. Wala ba ako ba? Mangita ko niya mong ebidensya, ikay mo basa. Dili ako mo basa ng ebidensya, ikay mo basa. Di ba? Mama na. Imo ga San Pablo, be logical in your conversation. Illogical man gud na nga ikaw nangayo, ikaw nangayo sa ebidensya, ikaw ra mo hatag. Hatag mo kondisyon. Kuna Wala kondisyon. kondisyon na kita ka. Kanipot. Gito bag tala kadawatan lang ako kondisyon, basahon ako dito. Tama na. Litra basa. Lagi basahon din ako. Basahon ako. Mano katoliko, babasa niya. Ang tawag anang isa dili one Holy Catholic Church mo online. Mo na Romano Katoliko eh. Wala ini. Wala may laing one Holy Catholic Church sa unang siglo mo naman ang Romano Katoliko. Oh, mabasa sa Biblia letra por letra lang mabasa na. Mga pa naging problema kay wala gyud akong yung ganina, mabasa dito mo tuo. So para natin kapaingnan mo na akong kondisyon. So kung di ka mo dawat, paso ni. Paso. Kung di ka mo dawat, di na to ipugos ni, binuang mo na. Nay, pumunta na. Nay. So, yeah, mao bitaw gitagaan ta ang kondisyon kay para mo gawas ang tinuod. Sige, basa na. Pada kondisyon ang taka, pero Kamaturan ni diri. Ura bag Ang tao mahayagan o kinsan asa pagitaon kamaturan. Ayaw yung kini mga Katoliko magbabasa og dili matuon ng Katoliko. Di ba? Kini Katoliko babasa dili matuon ng Katoliko. Kay kanang word nga Biblia di magina mo ba sa Biblia litra pulita. Abi asa mo ka ba sa Biblia be? Nanudlo ang mga apostol nga magamit ang Biblia. Wa man na. Basahan na gani. So buti pa sabot na ay mga kamatuoran nga di mabasa. Ibabasa na gani. O karon, ay asa lagi ko. Sunod din sa kondisyon lagi. Sa mga tao. Ayaw. Lisod kaya makabantay pa lang mo ani. O di ba? Ha? Dili na Dili na eh. So, di alisod yun. Manang lisod yun.